Hello guys, for today's video, nagsagka ko karon sa bukid guys. Ay moray na sagka-sagka mo bukid perti ng dugaya. Sa akong hinaras ngadto bahin libo na ba kayo. Utrohan ako haras. Nagsayo kog sagka alas 6 pa lang pero wa pa ko naabot sa amo bukid. Sa nakaron oras, amoton sa na oras karon mga alas 8 na siguro. Kay tulo ka oras o 2 ka oras ang nakawon pangadto sa gikan sa baryo pa bukid. Perting layo lagi pero tiyagaan gyapon nato kay kaloy sa lube. Mahal pa naman karon ang kilo sa lube. Gusto ninyo makita guys ang unsa ni kalayo sa bukid kita ninyo kay naaman ko karon sa buntay. Naaman ko sa buntay kaayo maong ipakita na ako ang view sa inyo. Mo ning view. Mo ning kalayo atong pinaka ubos kayo mo tong baryo dito Makita man na ninyo guys unya pag-abot na ako dito sa bukid kay naaman ta sa pinakabuntay kaayo. Ug mo na ni karon nakaabot na ko diri sa amwa bukid nila mama. Pito may magkamangod pero ako lang nagsige sagkangan kaya ako manuwa pamilya. Kita ninyo sa kalayo sa akong gibaktas maning baryo. Perting layo lagi. Tiga-tiyaga lang kay kaluoy man pud sa lube perting libunan na. Kung ingnan ninyo bukid guys musagka kaha mo ingnan ni kalayo Sa amo sagkagod mi kay mao man yang among pangabuhi diri sa bukid manggod amo manggod ni asahan kupras lang manggod. Maning bisan layo sagkagod gyapon. Kay patay naman ang papa maong kami na lang manginano sa kalubian kay si mama pod lagas na kaya guys mubo lang ni kayo kung kuan sa inyo. Kaya diri lang gud ni gutob akong pag video dagang salamat sa inyong pagpanood. Kaya diri na guys, thank you very much.